Lami ang kamuti ho kay ilo man sa maluto oh. Ito pa kanon si kaon na kuno si madam. Kamuti ma? Nay kamuti. Kamuti ra? Nay kamuti ni saging. Shh. Wait. Ala natulog. Uy. Be. Be. Luto ni mo saging kamuti oh. Ay katugon ko. Nasa? Mara niya tayong pagkaano tayo luto. Oo, may luto ay ron. Kamuti rag saging. Minit pa man ito sa napabugnaw. Una guys, sagamuan ko guys. Gibin. At isang pabugnaw na ko guys si Ja. Orange guys si Ja. Orange si Ja. Tamis bakani. At isang ako anin guys pabugnawon. Mga kanta ni Jog. Ay, nangis na naman ang boy. Ang boy. Dugay ko kayo naman tubig na. Tubig na. Ano naman ito ba? Ito. Para sa danon. Dayon, prutas gamay. Dayon, gatas nga ma'am. Ay, yes. Yung tao naman pa. Kung gusto na ito yung kumpra. Sama na eh. Sarap pa na ito na eh. Di mawalag kamong kayo kalawasa. Saging guys. Saging. Pinya. Sibuyas. Saging na lakatan, tunda ng lakatan ng paligyan kaya di mo mukha magkuhan. Karoon na apil po si mama pa. Sibuyas o singkamas kay moray wala na niya. Napuntas. Yan guys, kanang ikini. Kaya yung gap na ako sa Yakult. Tabang na pa sa ikuhan. Yakult ko ako. May lain. Gatas. Hindi ka nagkadol, pinani lang ipalit guys, gatas. Ito gatas niya. Tambal mama pa, namalit ko kay kulang pag napulo. Namalit ko. Gamay na ka guys, oh, kalibo. Tagunang grid ang usa. Minute na kudaan, kay kulang pa man to guys, katong yato sila sa doktor niya. Hindi pa, isugo ko sa akong isuon ba na papalitan o katong kulang ug kaning conditioner. Pero guys, dayon Ariel na panglaban na po nako. Mora guys, ang akong gipalit karong adlaw o cotton buds. Cotton buds. Toothpick. Gilis ako guys, kay pati basa magsakit po niya akong likod. Madarag tambal ma. Dara. Wala. Naman. Wa may maglutog binignit guys, pero ang amo bingka na lang, bingka na pinasunog ko. Lami kayo bago pang luto. Bingka ni Inday ba? Ay lami abay. No? Pinasunog-sunog ba? Kini. O nang gituyo pili kani pinasunog kay lami nang sunog. Lami nang murag sunog ba kay murag. Lami Mama. Lami. Nang tagbing ka guys. Buting sa usawan bito. Tapok. Basta pagkaon lagi pag-istoryahan guys, matapok na siya. Tutuloy Ay yan. guys, karong Bernie Santo, karong nagkaway binignit. Sa una magbinignit ko. Sa una nagbinignit, nagbiko pa ko. Dapat ikaw daw magluto, biko maha. Hindi na ako magluto. Nanira mga kanin lang para maiba naman. Ngayon nga sa teacher, pagluto ko nagbiko maha. Ha? Sige ka magluto. Biko ba? Para maiba naman atong pagkaon na nila po ba? Ang kagulo sila guys. Biko din. Bakit may tuhoy? Hindi nang bibinta, bakit tuhoy? Kuan mong ka nilutoon, masauling. Ano na magluto ulit sa kuwan? Mura magkagkaroon pa. Sauling niluto ni. Tuloy lutuon ko. Tungtungan manigbaga, kaya di man ni maluto, di tungtungan baga. Kita ko na ni babaw gilalom.
Namin sa J Aslom. Ning nang iba Aslom. Bawal na makan Dili kargado Santo ko kay puasa. Yes. Bawal magkangkaon. O Bernie Santo kay puasa, di ba ma? Nga naman, managkag man. Tulog si Gian siguro. Ang tubag. Tapos ganan mo kaginganis diyan. Katapuan man magbinignit. Ano ka kada Bernie Santo magbiko, magbinignit mga jud ma? Pangutan na siya. Okay. Inalaman na ang kuan sa mga katigulangan basta ka ng kuan pa ba? Magkuan sila, mag-celebrate. Diyan yung nagkapagkabanaw. Ganong biko man ang kuan. Biko man ang pinakakuan. Mure maluto. Oo, sa baran, bawal magbugha, bawal magkuan og sundang. Di magkapot og sundang. Oo. Bawal kung magliklihok. Nakakapirmi mag-ampo. Kami di sa mga bata pa mi. Di may pakalakaw kay boy pati umong apuan kay kasuko man. Sige lang tong kuan akong Siyempre, panahon sa pag-inulusol man. akasuko Kaya kong nga, panahon sa pag-inulusol. akasuko kong manglakaw mi. Naarabit pirmi di sa iyang atubangan. Magtulog mi, maghigda-higda mi diha. Taub-taub pa tayo street, mga di na po. Makaligo na ba sa Bernis sa una, kaya kana lang na yung mga hurim-hurim. Minod na ma? Pero karon naman Punok maging dagat ang dagat karon punok yung dagat samot na ugma. Ang gandang ligo. Bawal pa mo kung magligo-ligo. Mo ginay, sulti sa- Magligo-ligo pagkakuan na, pagkabanhaw na. Di iligo man gyud na kay aron nimo mga wala. Doy. Inagkapagkabanaw na mga dyan na magligo-ligo. Karon di pa. Di man ganun may palaglagon sa una kahit mga gawas ng mga Amo di man mo matuo, pero ako tuo ko ana. Siguro ikaw sa una pag Bernie Santos, sige kag lawla ko. Sige ba nagkuhan dito pa na sila sa trabaho? Mga. Wakay ba ugun sa adlang Bernie Santos? Agi ka sa mga Bernie Trabaho Santos, naman diba? sila. Trabaho nga. Wa may trabaho ni Bernie Santo. Maligo ra. May mga magligo-ligo. Ligo dagat. Wagod mo yung respetos. Ako nagkuhan jud ko sa kuan sa akong Ampo. apuhan kay Simba. Duwa mo simba ni? Wala. Kaliwas lang. Bernis na hapon. Nga mong misag hapon na nagka-Bernie Santos. Bernie Santo ra pero nani wala. Kay Bernie Santo ah. Yan, ni Bernie Santos man ron. So, nagdamgo ka? Wrong spelling. Wrong spelling pa no. Wrong spelling. Nag-Bernie Santos ano, kajit may buhat-buhat. So, may trabaho. Magsige ramit pa may nag-drama. Mga drama nga pang Ginoo ba? May drama sa Diyo. Ako Ten papa commandments mga inani, Ten commandments. ako papa kay Bernis Santo maligo siya tapos dito siya sa lawod kanang tagadana niyang tubig ko. Sige ana siya kamot. Karon na mga anting-anting. Karon wala na ron. Pero ko di mo matuo. Asa namang na mga anting-anting rebuhay pa? Wala na. Aw. Sabi na ko gusto ko na anting-anting kanang di ko matay kanang di ka matay ba hantod-hantod mabot ka bisag pila pa kalibo yung mga Matay man ganing Ginoo, kita pa'y tao, di pa matay. Why silbi anting-anting di matay ra gyapon. Ano nabanhaw lang. Ginoo. Anting-anting para di mamatay pero matay man di sa. Kan di mamatay jud. Kanang labaw pa sa Ginoo di ka mamatay. Na ba na anting-anting katabang rapos das kapwang nilang tao ka na manambaw ba? Kanang manambaw. Muna sa mo po nanganak kay anting-anting, di pwede nga mag-anting-anting ka para muugat kas kalibutan. Ay, ano po nang imo? Mao. Mag-anting-anting na ka para makatabang po ka sa bang tao ba nga, malambaw ka, mapaadyo, nimo sila. Kana din nanambaw na anting-anting wala man na. Na, Atik-atik ra mo. Naman sila hurim-hurim. agi dyan pong gustong anting-anting ka namang di mamatay. Nasa ka, kada na makita ka anting-anting nga di Matay mamatay. man Ginoo. Matay mo ni Ginoo, kay tara ba nga, kuan rata. Ya, bawal na ba magyaw-yaw pag nani santo. Nawahilom ka. Kabulan sa ba. Bawal mong sig katawa. Oy, wa ko makatawa. Ikaw. Bawal mong sig katawa, bawal mag kanta-kanta. Bawal panon. Magkuhan, magajud, magseryoso. Magampo. Wala lagi yung kapilya na to sa Manila, kapilya sa Manila kaya na magdasal na niya sa to wala. Misa unas gamay pa. Wala aman tiyan niyo. Wa
Mahapin mo. Sa Manila kay pirmi. Nani, wa may trabaho daw kadlaw. Maminaw ra mi sa ilang kuan. Kay dolo naman sa pilya. Sa una Bernie Santo. Sila na ni Manimban, Bernie Santo. Ila para bay bingka. Parang daga pag ilahang bingka do kay Katagbaw guys oy. Lami siya kay lamig timpla. kuan delikado makabusog og ilang bingka. Nagilang kuan ba? Kuwang pamanis pagkalatik. Kulang sa kalanganin. Igura man ang gipabukaw wa man gilatik. Sinuod ka. Kami ta po to nga latik-latikon pod ba hot-hot gamay. Kani kay kuan pa man mura Dili pagsunod. pa kaayo. Magsunod. Pero bisag di butang lami man siya. Malasa. Nagbingka sa bolje ang ganahan. Katong pinawugdo nga bingka nga pinaliki. Nagdisaod sa dahon. Ako usa ng bingkaw kanangan. May bingka. Bingkang niliki. Niliki o. Maniliki. Katong bingkas bol kay pinahinga naman ganyan. Nakakaon bitaw ko. Pinabusikad. Pinabusikat bitaw pida nyo. Kami kayo kakaon ko. Himbis kay magpuasa, magsinginan mo kan-kaon. Di kan ramang gud ni, timo ramang gud. Dili man ni kuan. Mo na ito sa mga bata pa rin magkaon o pangadi. Rosaryo na po. Magkaon rosaryo. Ah. Bitaw, magkuhan, ting ba, ting rosaryo, kung ka ng kuhan. Bernie Santo, manamig kuhan guys. Pangaon. Bawal taron mo kaon og mga pagkaong kuan. Ang atong kanon ron ay saging, wasa guys, ug kamote pagpautot. Mama naman tagkabing ka na tong kanon na po doon, saging ug kamote. Ato sa niposo na tong mga inugasan kay mura. Napuno na da. Puno na akong may wagang lamisa na. Dam, magluto ka dam. Hi guys, happy Friday. Luto tag kamote. Magdangan siya kuhan kamuti, namalit siya ganito. Dali siya pamalit, iwan na ba siya mamalik dyan o karang ingaron nga kuhan Bernie Santo. Ito kulo ni mo ang kamuti, siya uno dani. Kuan ako guys oh. Orange siya. Kalame. Mani ang mga kanon karon kay puasa man daw. Puto na to yung ah. Hindi kaya ako'y magugas. Gamay mo na itong kaldero. Muarang raman na diha. May binigit ron, may binigit. Ato nang pasagdan kay hugas naman na. Exercise ni sang kamot. Exercise kiningan. Kaya ay pagkamay. Ito nang paliyok-liyok ko ginagmay guys kay inani ra ba mga hugas. Hugas ra sa kamote. Itong kay gilain ako no siya. Nilain ako hapit na kumulayas. No, Kunin mo pa. Ang ikom-kom mo ng kamote. Hugasan man. Di ni masulod be. Masod lagi. Galing mo ha, Isa ka masod. kamuamutan sa kasadwayta ha. Di ni masod. Sa duwayta. Nagkagulo guys ang giluto kamote ng saging. Magbinignit ko no, magbinignit din. Kundi magbiko. Ko. Kanang lain na pong kuan style ba? Kamote ug saging. Kay pero may naman magbinignit. Diba guys? Pero alam mo itong binignit yung tag biko. Pero para lain na pong pagputahe. Lain na pong style. Hindi mo pa ning gidugangan no, basukal o sa buog ka ng ubi. Minignit na ni. Mangka. Binignit na ko no. Ano nagugasi ba? Hindi bitaw nagkaroon yung panit. Ano gasi ba? Mukhaan naglapok. Karon gigagmani na nila po. Magigit ka. So, gusto ko magigit ng Bernie Santong dako. Awa, nagalig-galig na siya guys. Oo, nangagaw na siya diyan trabaho. Awa. Siya Ikaw trabaho. rin nangagaw. Dili mo trabaho. Ni trabaho. Dili mo ang trabaho. Ano ba? Pag imong trabaho, mag-drive. Ano ba? Lalo kayo magbarog do. Bawal magbarog yung barog. Lingkod sa. Ay pala biday. Nawa nang lamian na yung labian po ni mo. Oh, manatagpan ugas. Oo daw, di masota. Hindi. Pabiha jo galig-galig kay di masud. Di jud ka mamutan sir di mong nibawang tansahon. Sa di masod, piktanay. Hmm. Sa di masod. Ug masud nilayas. Ha?
Layas. Asa mo ko puyo? Bala ka. Ano gusto man kang magpiktanay? Adyo nang piktanay kay kumun ka adyo. Unti ko kumon. Layas. Ikaw layas, ikaw di taga diri. Ako malayason na. Nabali, mag-isip. Ako'y palayason. Ganun gusto mong gadget kag ganun gusto mong gadget kag magkuan. Ay, siya, tulog kag Ginoo. Gadget kag kuan ha. Wala, nagsabang-sabang mo rin. Gusto pa gadget kag magliktanay. Ay, siya, babi kay. Ay, siya, ito na ba? Sabaan ka. Oh, di marang. Naran, ato tayo bugat. Tubig ni. Layasan siya ka na. Di ra ba ka taga-dani? Taga-buhol ka ba ka? Hindi, tubig ni pagkasi. Adyo na nga nagsabaw. Pagkasi ka. Pagkasi. Pagkasi. Awa, di ha. Katusok din nagsabaw. Nagpilit sa kagang, sakdon tawag sabaw. Nabay sabang sakdon. Oh my God. Kung magsabaw ka, yung mga butos liod, dyan nakalutos ko, wali lami, kinalaka na. Maghilaw ng kamuti. Kamuti lagi. Manto, mangwit-kuwit para bagapit, mangwit-kuwit para ba? Nawalagi kamuti dito. Ay, kamuti lagi. Natadya garong gahakang kulatahan, baskag na raba ko. Na. Si katabi kay Garisan, turun. Ang bujagan to. Bas bawasi ko na na yung pag-ising-isip pa, kay Bernisan ko ko. Puasas pagkaon, puasas katawa. At bukat lagi. Hindi juga alipantakan na. Gatang ito dali. Shout out na tibing sa ijahang sanina. Na yung sanina ti ay hanap ng gisoro. Natakang na guys, aga mo ang kuhan, kamuti og saging. Gapil-apil na kaligbag vlog eh. Siya? Ako na may vlogger ron. Hindi na kami ikaw. Siyempre, mabiyahe ka, ako na mag-vlog. Karon kay napa makadani, imo man tanan, trabos ba imo tanan, pati pag-vlog, imo man imo ang gusto. Imo na tanan. Nagbayar ba? Isipin mo na lang, nasa lunita ka. Samok mo. Hari ko. Samok ma. Bukal na. Naluto na tong giluto. Ay, luto na. Luto na kuan guys, oh, kamuti og saging. Luto na ang kamuti og saging guys, oh. Ato nang pakanon ng atong madam. Kay humok naman siya, oh. Tapos ang sandok sa tagay. Ay, sandok magkuha sa tagay guys. Magkuha sa tagay. Lami ang kamuti, oh, kay ilo man sa maluto, oh. Ito nang pakanon si kaon ako si madam. Kamuti ma? Nay kamuti. Kamuti ra. Nay kamuti ni saging. Wait! Ala natulog. Uy! Be! Be! Luto na yung saging kamuti, oh. Ay, katugon ko. Ano sa? Mura niya tayong pagkaano at luto. Oh, may luto ay ron. Kamuti rag saging. Minit pa man ito sa napabugnawan. Naluto na guys. Agamuang kuan guys. Gibin. At isang pabugnawan na kuan dahil si Ja. Orange dahil si Ja. Orange si Ja. Tamis bakani. At isang kuanin guys. Pabugnawan. Mga kanta ninyo guys. At sa ito yung katasan yung pabugnawan. Tilawan nato guys sa kuan guys. Kamuti yung kanang kuan batamis. Lamira ba siya kay kuan orange. Nananaw si Junjun kuan guys TV na salida. Ano naman niya kay tamis? Tamis pa. Puasa man karon guys, mao sa niya mga pagkaon. Kamuti ug saging. Dagang kuan na, dagang doktor oh. Nanagkuan TV. Ara laging kasagag music, bawal man magpa-music ron, nasa ron dapit.